Hi guys, good morning. Sayo ko nakapanilhig sa silong. Pero dito na ako gitapok sa kuan kaya ako na ng lapugan na guys. Kada na kaya itong panahon karon guys kay init na. Daw. Nada ni iyang kuanyalan guys. Nada ni iyang mother. Gikan sa kuan. Gikan pa ni sa Cagayan para dito naglapos sa ilan ni Manang kayag. Nagani na siya din sa una. Karon pagibaws. Nanguli na. Nangaligo mo? Wa man ko'y sakyan? Ha? Nag-duty. Hiloy-doy na may lakaw niya itong Claveria. Ini yung mama ni Alan guys. Yang pinahabong. Saan man nyo alang-halangon? Yung langon-langon mo na manok gikan dito balay. Dala siya pako. Ay, imo rin manok la? Mo naluoy ganin ko iyaho nila. Ano hubag kay? Nandito ko tambalan. Ala, gisipon man. Sipon gani. Katong manok na puti, mao to naka kabing kalsod na mo karon Ano man? kay nawala ang manok na puti. Agoy. Anong nawala man? Kuan man daw mangon man na siya mabasa mo na yan diri batay gani ninyo. Yang basa gani yan diri mo to ging niya. Pantura day yung naglisod mo makay tungod sa manok hindi hatag ni Manang. Kula to gihatag ako tong ipabuhi ra nako to niyan harang na breeder nila. Ina na ko siya na kung hatag sa manok. Kontatek. Wala mo sakyan. Wala nang dito sakyan no. Ito na si Cyrus. Ay, malarga ra kaon niya, day. Kay Ano sa'yo makamuli? maningil si walit ugma kisa may bilin sa balay. Nani baktin dito ro ka buok. No. Alimahan ra ba to si Timel kay to kantidad adto ya. Bye. Bye-bye. Gusto ka mag-apas lang. Sunod na. Basin pohon sunod. Siguro na ko balik-balik diri kana lang mas kulo. Oh. Ito na yung mama ni Alan guys. Ni uli na. Banon ko nilagligog dagat. Pero mag laro yun sa ba? Ako nakasabot sa akong gibatsi. Manulog ang manok sa kwarto. So, salamat sa iyong tanan guys, sa iyong suporta. Walang sawa pagsuporta sa aming mga video. Sa Miami Squad. Sana palagi kayo nakasuporta sa amin. Daghang kayong salamat sa Miami Squad. Daghang salamat sa iyong tanan-tanan guys. Nga naagapon mo nagpabilin. Nga nagsupport sa mo mga video. Sa among tanan-tanan. Hi guys, maniyag to ta guys. Dugay ko na human og pamilo. Alauna na itong paniog to guys. Alauna na itong paniog to. Alauna itong kanan guys sa akong sundaan. Hiyatan ko og kuan sa iso ni Alan. Litson paksiw. Litson paksiw. Hiyatan ko litson paksiw guys. This is all Lord and this the gifts which you are about to receive from Lord and to praise the Lord. Amen. Anyo tanan guys. Banon ko nilagligog dagat. Ako ni kuyog ka. Mura magkuan siya. Kaya man.
pangaon. Sa manaming. Ang halin ko na guys, kainit kayo. Naplaya ng sagbot tungod sa kainit. Manak ang paniod to. Duway ko naman og kuan guys. Pamilo sa nilabhan. Pilo na. Kaya nagkaramot sing ka na siya ganina. Nagkaroon na diyan yung tabunan. Sakaan sa iring. Nang pamilo na to na guys kay atong kauban at panguha sa sinina kay bira raman nga bira. Labi nagsimimi ang makakuha diretso ra gyud bira. Mao na ning kaganapan nila ni Father basta Sabado sa gabi ayan nagkanta-kanta sila guys. Kami karon pa mi nag-abot na ayan nagabaan na si Father. Na yang manghod dinhi nga si Inkalita. Ayan si Richard guhubog na. Hi guys, good morning. Happy Sunday to all. Happy Sunday guys. Sunday ninyo guys. Madutag sa pa sa baka daning agianon. Where's agianon? Adto mini sa sapa guys kaya mag-apas mini alarm. Ito si alarm sa sapa daw nagdala-dala ko sa bag. Kaya na ay milyones dani char lang. Bitaw mo adto mini sa sapa haba kasi ala ng kaagi. Margo may agianon. Where are you? Nag-ipo si Alan og lubi. Kaya daghan na daw lahing. Ya. Siya na lang ang nag-ipo. Yan na daw gilabang dani. Gilabang ni Alan dani guys. Dotan-aon sa nato guys kung nanabay bunga sa atong avocado. Kalami ba dani sa sagbot daghan kayo subog. Oh may ginitigwayan og baka. Gilabang na ni dani ni Alan di Log kita ni area guys. Amo ni kuanan dani. Kami dani imilunan. Kay kuan luag ang patag.
Gilabang na yung anan ani. Karon pa ko nakuha na ni guys, nakasugo. Dugay na ko din yung nakagsapa. Manoy. Ay, manoy. Wala tao sa balay. Idala na ako akong bag. Kaya na daning mga importante. Dato may balaan na mag karaw-karaw dito. Charla. Karaw-karaw. Dapat lang yung kakay. Ay, gilabat. Gilabang. Sila ba? Gisunog. Ah, bonde. Luwag kay Dani guys. Luwag ang sagutan. Ako nagbutukin at makagot ka rin. Dugay na ka. Uy! Na naman din siya di ay. Para yung gabi guys. Hangak si Parig, hangak. Busing. Hangak. Apa itu sa pawan na? Saka. Ha? Ito na saka. Napay man saka, ako'y saka. Uy, ikapoy gid siya guys. Kap. Ilan ang sigilo? Ha? Ito sigilo to. Wala kita. Ano tapos tanay? Ihuwa di mo na magkaliring na dan eh. Tapos na. Picture na yung ko. Aman dahil dito ka sa likod. Nayakin picture ko. Hangak si Alan guys. Loko. Yan man eh, kuha na ni pagpasaka niya kay wala may magsaka. Ang tigsaka dani kay sila raman ni Kinkin, ni Kukoy na wala man sila diri. Manang siya na lay nangunay kay sakawaton. Mahal baya ra karon ng kuan guys. Mahal ang lubi. Nya, Ano na pagkakita tayo? manang siya na lay nangunay. Atong unang simana, gikuan niya po niya, irang hinahinayan man ni ugoy. Katurat po pa binatog unsa. Atong unang simana, iya po ning gikuan. Na sila duhang doy-doy na wala man niya gihurot kay sakit na iyang tiil. Kasi doy-doy di man pod makasaka. Doy-doy makasaka lubi guys. Okay. Sige. Okay. Kasi ako mag-siya na eh. Hala, namunga ang abukado. Wow. Namunga ang abukado guys. Nagsaka mo na Pero si murag Manoy, Nay. gamay ra. Nanay, Hmm. wala mo nagsakit si Manoy. Namung agianan guys. Ay panuklod ni ma. Nakita ito kita. Mamumo sa tas imong kalaki niya. Kasi, Di mo anyalan og kuno hagdan. Ugoy. nakapasok ako. Naunsa ka? Pasok ako. Kaya to, avocado ko yummy. Namunga ang abukado guys. Pero dili siya parehagit sa una nga daghan kay bunga. Kani kay gamay ra ang bunga kaduha gini siya mamunga. Nagkuhay ko na eh. Bukas sa kana. Mamo. Ita ka sa kaanang abukado. Yan na. Gamay. Mahawit ko din mo na. Hawid kita duha karong ligid. Aray ko ng motor. Magmotor lugar ka paingon diya. Magmotor dos mimi paingon diri guys. Naunsa kang hitsura nimo kung magmotor ka. Kay mahagba. Na aha. Tok-tok pa sa kuan. Tuk sa kahor. Kaliring. Napa yung mahawit ba? Hawid ko nimo kay maligid ko. Malaki yun. Bahala ka diha kuno guys. Nas mimi guys. Bahala ka diha maligid ka. Mama. Aday ka siya.
Tuktok kay guys. Pinakatuktok. Gamay rang bunga sa bukado. Wala si Alan puntod. Ha? Gamay ra bunga karon. Kad Iko tayo di ko Ha? lagi magkaon. kaduhan ni siya magbunga basta nani yang binungahan. Unsa na nga kahoy oh? Muna to ipakating? Aman. Kana nga kahoy, pakating tana. Mo gani gamay pa. Mga pakata dago. Hangak ang pobre. Hangak ang pobre guys. Putso. Pulo. Tara yan binuntan guys. Manghaling tabi, basa man. Sagbutan ang kalubian, sagbutan. Amra ning lampasan na ning makahigayon na. Usaka na si Alan guys. Pwede ko niya saka itong isa. Pwede kang sulong yun. Alright guys, ito na nang itapok. Pila ka bok? Pila ka buleg? Mani mo balan pila ka bok sulod sa isa ka daw? Kada kano? Asa? Kahilak si Mimi guys, kay gitabangan sa ali diri. Ali na diri. Tira. Ini. Tabangan siya kuan guys, sulong. Anong sulod sa isa ka punuan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Putso na. Ha? Daan ang isa. Napadiha?
Pangitaon na tong isa. Sakto ra? Yan na din ang buntan, guys. Dito sa Pikas. Bali na po mi sa Pikas area. Ano may pakating nga kahoy, guys. Ito na pamahogani. Ito pabakan. Ali, dirali. Ha? Duwa ka daw stick bong isa kago. Duha ka daw, isa tikbong, isa kago. Nah, kanina yung taon eh. Hindi ka na kapin. Kapin si Mimi sa iyang ingkoran, guys. Eh, ayaw na, bali ah. Yapin na na. Haggard na katong naong, guys. Sada ba? Siya ka diri sa bukid na kakakaw. Oh, wait, bakod. Abay na. Bakod. Naghapa-hapa. Ingkod ra. Ingkod ra. Ano ba ito sa sapa? Lasungsi na ra ba? Tapi ako ay ko lakti. Lasungsi na, guys. Tapi ako ay ko lakti. Para ba may naglungang dito? Nay, kanan dito baha, wala na. Wala na. Ano baha dito? Lakatan. Oh. Ang sinakatan. Sabi. Hino? Buwang. Ay, di ko nakan. Napunta ko gusto na. Una na ni Alan paghatod, guys, kay bugat kaayo kung iyan ang huruton. Kana dito na sa Pikas, isa na siya kapunuan. Kanipod isa kapunuan. Wala pa dito niya gisakai. Kay sakit na kuno yang tiil. Anta guys. So, wala na niya nagi sakaan, guys. Kana sa nato sakaan tanan kay aron napasay makuha niya sa sunod kung kuan. Yan ang si Mimi ni kaon og butsong. Tabangan daw siya paghurot pero hurot na. Sa man apil man naong nagkaon apil pa buhok. Sa kana siya. Yaka pa siya dia, guys. Ayun yung kaon sa butong, guys. Pagdali mi kay mura ni nagkaraw-karaw mi nagaling halas sa ibabaw mi. Ni nagkaraw-karaw dito, guys. Oh. Yan na pagdali na. Sige na. Tinog na diha. Ay, hindi na mahino ka pakatindog hinoon. Naunsa ka na mahinoon. Ang cellphone si mong tatay. Sige ka, una na ka. Kaya huta-huta, mara ko sa tayo magbalik. Ngayang ingkuranan. Sige na, una na. Saka na dito ka. Akong galingan na, guys. Hindi pa na siya maduktan kay basa pa man ay buhi. Sa lang na makaso-aso. Nagbalhin mi dani, guys, mga kuano ni kapunuan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ni kapunuan dani. Diyan na sa sagingan ni Alan. Oh. Alimtan man ako ang bara, akong nadala kay Sakura, so kuha na to ang bara, guys. Alimtan ako ang bara. Abi na ako gidala na ni Alan. Then nagdala di ay. Bana man kaming oy. Bana pa namang ireng, guys. Singita ang ireng, guys, singita. Singita ang ireng. Abi sa ireng kumbiyaan pod siya. Sunura sila. Sunura ang ireng ng sunura. Kami kaya niya sa ilalim sa kahoy, guys, kay bugnaw. Kami king hangin.
Diba? Tsara kayong view sa palibot. Na naka sa ilalim sa kakahuyan. Naka sa ilalim sa marang. Ang sa tayo kami. Amang tatay din. Sulit ko po ng ang guys. Suki hangin. Oh. Ha? Maganage. Tawag ko ni Halan guys. Danira na ako sa Mimi ibilin. Mi, danira kami. Pani cellphone mi oh. Pani cellphone. Hindi ko sila to kay bangilid kayo. Basta bundak ng cellphone. Ano nang nakuha ni Halan guys. Nga babi. Mga 100 sad siguro nakabuok. Grabe ka hagard. Grabe ka init guys. So amo na din ang ipanod sa sako karon mabaligya na. Bukal. Na guys, duha ka sako guys. Kwarta na guys. Singot-singot sad guys. Sige na lang, tira. Singot-singot lang. Karon na niya lang idala dito. Kita na niya lang guys. Asa? Dugli ni mo pagpagay kiluwi king motor. Ayaw pagdugli niya kay Luwi king motor. Sige na, kay kailangan nagbaypalit, nag-iatar na. Asa man ni mo na ibutang? Sige na, oh. Mo naman yung motor kabaw noon. Sige. Asa? Tay. Is it Valor's night? Hi. Alex, sa tulong night? Lisod mo ka, uy. Di naman na siya mulog. Really? Ano motor guys, himo nakabaw. Kasi mga litik.
Bakmal! Nah, ini kadang kita tahu. Nah. Sabun. Pagay may kalungan. Kita gua pa. Bismillah. Di ana may diri guys. Aha banigikan ning mga badyawan eh. Ay, beriga tay. Yun lang kahubot na siya. Ang harap ng sa kuha na wifi lang. Di ba aero ni? Huwag na siya. Lahat ka day. Nagbilin ka day da. Nagbilin day da. Lahat ka day. Oh, daming nanay oh. Kaya ming. Okay na, ang tulo ay lago na. May mga kalungan mo pa may nakapangas na ni ma. Ang nagkan. Nang harbat ka. Sayang may dagan na lahing. Huwag yun ay puwitanan. Ibalikan ka sila ate bro. Ate na. Ate na. Amin si Dede na. Tulog sa titik. Klaveria, ang saan? Tulak nang. Magbukat na lang. Ano na? Manig pa ka na yung bisita ah. May nakalungan. Naway ko. Ay, tulak. Ano tulak? Ako, basta motor ni Alan. Paul kati. Wala lagi sinilas din. Wala din sila. Naman. Para lagi mo kasi. Nasa mo galing sa Wasa mo na dyan bagay ako. Nagundag-gundag masin. Ali! Dito sila daog. Amargo. Sa imo puti ko. Nangasaag ni sila guys. Wa man ka nagato dito di ka magana. Labot ito, wag man taganiha. Nang load lugar, nang load. Agoy. Sa sa isda. Agoy. Ikarga nga di mo pagsigaw. Ipon sa isda. Ano, gisa ni Mao yung kulito. Ito lang po. Agogo. Narahalin ni Alan sa iyang lubi. 1-6. Makajikas na tara ni guys. Makajikas. Makapagka ni sudan guys oh. Oh, dagan kaya ako mga bisita guys oh. Sana all. Nagpuyuwer ni siya din di amon sing gapas dinhi. Ako lang daw mga Ligad dinhi. Ugikan pa misa pa. Aw sa pa di ay. Wa man nag dito di kami nag-ana din sa iya hadi. Gulat siya.
Nakarami kong mga bisita guys. Okay, salamat sa inyong tanan guys. Bye bye.